Ito na po ang liham po na ating tutunghayan. Matod pa niya, dear Mommy Joy. Maayong hapon, Mommy. Og igon man sa tanang nagapaminaw ning maong tulumanon, ang dear Mommy Joy. Tawagalan ko sa pangalang Christy. Christina May ang tinuod na ko nga pangalan. Nagsulat ko nimo, Mommy, aron maipaambit kining akong sitwasyon karon sa imuhang programa. Dili ko makaingon nga minyo ko bisan tuod og aduna koy kapuyo og aduna may duha ka mga anak. Tungod kay dili man kami kasal. Walo na may katuig na ga-live-in, Mami. Apan kining lalaki nga akong ga-live-in. Adunay unang pamilya. Ug kasal sila. Adunay kaya sa kinabuhi kining maong lalaki. Kani akong kapuyo, Mami. Sa una, nga gipatula na ako siya. Wala ko kabalo nga minyo di ay siya. Bali ba gisugdan niya ang amo ang relasyon sa pagpamakak. Ug tungod lagi kay maayo siya og kahimtang, kwartahan. Ug tungod usab sa ako ang kapobrehon isip usa ka estudyante nga nagatinguha nga makahuman sa pagtuon. Gipatula na ako siya. Ni adtong panahon nga nasa second year college ako, nga dili na gyud ko kaya gastuhan sa akong mga kinikanan. Tungod sa akong una-una nga para pakasalan gyud ko niya. Bisan og nag-eskwela pa ko tungod kay naaman siya'y kwarta, nakauna-una ko nga magpabuntis ko. Aron maobliga siya, pakasalan ko niya ug magpadayon gihapon ko sa akong pagtuon. Kay wala man siya musulti nga minyo di ay siya, Mami. Galante kaayo siya sa ako, ah. Bisag unsa ipanghatag sa ako, ah. Suguon ko niya kung unsa akong gusto. Palito na ako. Kaya tagan ko og kwarta. Pero wala na ako gibuhat. Pero kanang mga butang nga ihatag niya nga wala na ako gipangayo, ako pong ginadawat. Wa bang pud siya moingon nga pag-amping ko nga dili ko maboros. Siguro mga 8 kabulan ang among relasyon. Gusto na ko ingnon siya nga gusto kong nga mamahimo niyang asawa. Og tuod man, gihimo gyud na ko kadto, Mami. Pero ang ingon niya sa ako, ah, ayaw pagdali-dali. I-enjoy o sa animo ka ng imong kagwapa o kaanindot sa imong lawas. O nang giingon niya sa ako, ah. Mas lami ko nung amo eskwela, nagalante ang kinabuhi kay sara ko noong bahala. Naga-insist ko nga gusto na takamakauban. Permi, og dili ni mo himuon. Mas may pa siguro og magbulag na lang ta. Kay buod ipasabot, dili pa yun ay kasigurado sa ako, ah. Siguro tungod kay dili niya gusto nga bulagan ako siya. Nagdesisyon siya nga pangitaan ko og apartment. Tuod man, Mami, napangitaan ko niya og apartment. Dili kaed ako. Gamay nga apartment nga adunay o salang kakwarto sa itaas. Sala og kusina sa silong. Ikompleto niya og gamit. Ang maumbalay og makaingon ko nga komportable cute ko. Ug tungod sa maong sitwasyon ako, nag-eskwela ko og galante nga pagkinabuhi. Galante nga estudyante. Kaysa dihang na anak ko sa apartment, igo ramang ko dadan og mga groceries, bugas, atagan og kwarta, bayaran ang apartment. Wala gyud ko'y problema. Mag-ingon man ang akong eskwela. Sa kalami sa akong kahimtang,
Dili na nako gusto nga mawala pa kinis ako a. Busa wala ko nag-amping. Mauto nga patapos na ang second year nako. Nabuntis ko. Karon kay pagsugod naman ang first semester sa pagka third year. Dili pa man maklaro ang akong tiyan. Wala sa akong musulti sa ako ang kalibin. Pero sa dihang hapit na nga matapos ang first semester, ako na siyang gituganan. Malipayon kaayo ko nga nagbalita niya nga buros ko. Dito na ko nakita nga perte niyang suko ang mami. Wala niya gikalipay nga nabuntis ko. Wala siya mahimo. Tungod kay giingnan na ako siya nga. Nganong wala mang kamalipay. Nganong dili man imo gusto. Wala na siya motikog. Oto giingnan ko niya nga ay napagpadayon og eskwela. Dako ka na og tiyan. Ayaw ikalipay nga chismison ka sa mga tao. Mag-eskwela ka, naburos ka. Nga wala ka pa na minyo. Wala pod ko'y mahimo, mami, kundi ang mapatuo niya. Aduna pod ko'y kahadlok, amasin og biyaan pod ko niya, magunsa na lang ko. Mauto nagpuyo ko og balay. Nag-inusara ko. Hangtod nga, dako namang yun ang akong tiyan na sa unom na kabulan. Giyatagan ko niya og katabang. Abira pod sa katabang og mag-asawa kami. Kayang giingon nga layo ang iyang trabaho ug walay kauban ang iyang asawa. Biuda og idaran na ang katabang nga gihatag niya sa ako a. Pasalamat jud intawon ko ato mami kay naa jud koy kauban. Hinuon gialagaan mang jud ko niya og maayo. Gibati man pod nako nga nahigugma siya sa ako a. Hangtod nga nanganak nako. Paghangyo na pod ko niya nga mubalik og eskwela, kay naaman si Yaya. Pero giingnan ko niya nga ayaw na. Wala pod ko nagpatunto, mami. Tungod lagi kay wala pa man ko niya gipakasalan. Ang tanang kwarta nga ginahatag niya sa ako ah. Ginatunga yun na nako o ginatago nako ang katunga. Ginasave nako, mami. Nangandam ko nga basin og biyaan ko niya. Dili ko mamahimong makaluluoy. Maukat to, sa diyang nakapanganak na ko, nananghid siya nga sa usa ka bulan. Makaduha lang daw siya nga makpwede mo adto sa ako ah. Hangtod nga, gibati ko og kalagot. Kay nga nung kaduha raman sa usa ka bulan. Og tungod kay, isamukan siguro siya sa ako ah. Giingnan ko niya nga, hulato na to ang eksakto nga panahon nga mag-istorya tabahin sa to ang duha. Giingnan ako siya nga nung hulaton pa man ang tamang panahon, eksaktong panahon. Nga pwede naman karon. Pero wala siya naminaw sa ako ang mami. Siguro nadlok siya kay maupay akong pagpanganak. Hangtod tungod kay wala naman to natuman kada simana mo anak man siya. Bisag usa lang kagabi eh. Nakontento na ko. Hangtod nga upat kabulan na ang bata, mami. Natigala ko kay wala man ko nag-breastfeed. Wala man ko gidugo. Oto nangutan ako sa ako ang doktor akong gitawagan. Iinan ko niya nga para makasigurado ka, magpapalit na lang ka og PT. Mauto, mami. Nag-PT ko. Og dito wala na ko gidugo na diretso na ko og kabuntis. Hadlok na ko. Nga mo istorya ato sa ako ang kalibin. Kay atong una, wala man niya gikalipay. Unya karon upat palang kabulan ang bata mamanghoran na. Hangtod nga, naabot na po sa punto nga dili na nako matago.
Ako siyang giingnan nga, magtulo naman to kabulan, mami. Ako siyang giingnan nga, daoy buntis man ko, nadiritsuhan ko, magtulo na kabulan. Kay hapit na pud ato magwalo ang ako ang anak, kabulan. O toong suko pud siya, wala daw kuno ko nagaamping, kagamay pa daw sa bata. O niya mamanghuran na. Moto na naad ko niya nga tama na ni. Mag-amping na ko. Panganay na ko babae, mami. Ug lalaki ang ikaduha. Maoto, gipugos na nako siya nga pakaslan ko niya. Kay duha na ang among anak. Pero dili man gyud siya. Dili pa daw kuno tama ang panahon. Oto katong natulog siya sa ako, ah. Ako yung gitanaw ang iyang wallet. Nangita ko og ID niya. Aron makuha na ako ang iyang tinuod nga pangalan. Pagkatapos, ako kining gisusi. Og dito akong nahibawaan nga minyo di ay siya. Paayo gani kay na ako iya, classmate nga naa sa NSO nagtrabaho. Dili na magkinahanglan og authorization. Ako lang gipasilip. Og maoto, nakita niya, matud ba niya. Hala ka, Chris. Married siya. 10 years ago. 30 ulbos ako ang kaspa, mami. Ako gyud siya dayang gitawagan og akong giingon nga emergency. Nangutana na siya kung unsa nga klase nga emergency nako basta mag-uli ka. Kay adunay emergency. Wala kang nakapugong sa akong kaugalingon, mami. Ngayon ako duha na ang atong anak. Mahimo nimo pagtago sa ako ang imaong estado. Imo kong kibutang sa sitwasyon nga alanganin. Layo gud ang ako mga ginikanan, mami. Mauto nga nahimo na ako ang tanan akong gusto. Hangtod nga, itawagan na lang na ako ang mama para ingnon nga naminyo ko. Ug sa kasuko. Wala na pod sila nakialam sa ako, ah. Mauto, mami. Pagsulti niya nga minyo siya. Wala naman siya'y mahimo. Naa naman ko'y pruweba. Pag-ingon niya nga minyo siya. Adunay tulo kabuok ng mga anak. Siyam na katuig ang panganay. Ako siyang giingnan o niya. Unsa man ko karon. Kabit. Grabe ang kalabat sa akong ulo ato, mami. Halos usa ka semana wala ko kakaon. Wala gyud ko nakahuman sa ako ang eskwela. Mao nga pagkaibalo na ako nga kabitra di ay ko. Nawad ang nagpod ko og paglaom sa akong kinabuhi. Nga mamahimo na pod kong miserable. Kung mahibawan sa asawa nga adunay kabit ang iyang bana. Ug tungod sa maong sitwasyon, naghinahinay na ko og susi, mami. Kung asa ang iyang pamilya, kinsa ang iyang asawa, unsa ba gyud ang tinuod nilang kinabuhi. Og dito na ko naibawaan nga mayaman gyud ay siya. Mayaman sila nga mag-asawa, og pareho adunay kaya ang ilang mga ginikanan. Nga malandong ko og maayo, mami. Gwapo kaayo ang ilang balay. Gibantayan ako kanang buntag. Nga nakaingong gyud ko nga maghatod man gyud ni sa iyang mga anak sa eskwelahan o kung si kinsa man. Gibiyahin ako ang ilahang lugar. Gibiyaan ako ang ako ang mga anak. Sayaya. Para lang gayud masuta kung unsa ilang kahimtang. Nangurog ko sa akong nakita, mami. Maayo kaayo ang ilang kahimtang. Malapalasyo ang ilahang balay. Upat kabuok ang ilang sakyanan.
Guwapa kaayo siyag asawa pod. Pag naasabang ko nagatrabaho, wala gyud ko nalipay, mami, sa akong nakita. Kay nakaingon ko sa akong kaugalingon, wala gyud ko'y kalaban-laban. Usa lang in town ko kakabit nga magapalimos ko sa iyahang panahon. Siguro makahatag siya og panahon sa ako at tungod kay busy pod ang iyang asawa. Gibati ko og galuoy sa iyang asawa tungod kay babae sad ko. Babae sad ko nga angayan mo bati kung sa ako himuon. Dili gyud pod na ako ikalipay. Karon mami, ang hinungdan sa akong pagsuwat nimo. Gusto man gud nako nga ipahibalo sa iyang asawa nga ako ang kabit sa iyang bana. Tungod kay gusto na akong makipagbulag sa maong lalaki. Dili na ako kaya nga magsigi og tago. Unya tungod kay wala man ko nakahuman og eskwela. Gusto lang unta ko mangayo og suporta nga makaeskwela ko. O gusto nako nga ihatag ang duha nako ka mga anak ngadto kanila. Mientras mag-eskwela pa ko. O kung makahuman ko og makatrabaho, pwede na nako kuhaon ang mga bata. Kung musugot sila. Sakit man, mami. Tungod kay mga anak ko man ang maong mga bata. Pero sa nakita nako sa kaayo sa ilang kahimtang, makaingon ko nga mas aduna sila'y kaugmaon ngadto sa ilang amahan kaysa diri sa ako a. Ah. Ilabi na kay mo eskwela pa ko. Dili na ko kaya nga maggatas nila while ga eskwela pod ko nga mangayo ra pod ko og tabang sa amahan sa akong mga anak. Bisan unsaon na ko og bali-bali og una-una, mami. Maugyod ka na ang ginaingon sa ako ang kasing-kasing angayan akong buhaton. Gusto ko na maging praktikal. Total ang akong mga anak din iman maalaot. Kay maadto man sa ilang amahan. Ug matagan sila og maayong kaugmaon. Ang importante nakabalo ko kung asa sila. Malipay na ko nga makita na ko sila. Magdako sila nga magkaila sa ako ah. Usapod na ang gusto nako pangayoon. Nga dili nila ihikaw ang mga bata kung gusto nako makita. Mao nang gusto nako ipangutana sa imuha, mami, tabangi ko. Tama ba ka ha? Ang akong pagkabuhaton. Palihog, mami. Tambagi ko. Daghit kaing salamat o dinhi na lang kutob. Kanimo matinahuron, Christy.